adlaw nga Lunes karon mga kaigsuunan. Petsa 18 sa bulan sa Enero tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos kapitulo 2 bersikulo 18 ngadto sa 22. Usa ka higayon ni ana, nagpuasa ang mga sumusunod ni Juan nga magbubunyag ug ang mga Pariseo. Og may pipila ka mga tawo nga miadto kang Jesus og nangutana kaniya. Nganong nagpuasa man ang mga tinun-an ni Juan nga magbubunyag ug ang mga tinun-an sa mga Pariseo? Apan ang imong mga tinun-an wala, mitubag si Jesus. Magpuasa ba di ay ang mga dinapit sa kumbira sa kasal samtang ang pamanhunon uban pa kanila? Dili gayud, apan kun kuhao na ang pamanhunon, anha pa sila magpuasa. Walay mogamit og bag-ong panapton aron itapak sa gisi sa daang biste. Kay kun buhaton niya kini ang bag-ong panapton makagisi sa daang biste ug mosamot kadako ang gisi ug walay magsulod og bag-ong bino diha sa daang sudlanan nga panit tungod kay ang bag-ong bino makagisi sa daang sudlanan ug unya madaot ang sudlanan ug mausik ang bino. Busa kinahanglan nga bag-ong panit ang gamiton alang sa bag-ong bino. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo.